Gikan day mi nag-shopping sa Walmart, unya nakita din ni akong rambutan ni palit dayon ko pero wala ko kabalo tag pila ni kay kanang ako ra man siyang gipo butang po diretso sa cart kay wala mo po price dito. Ni palit din ko ani among favorite nga bread tapos kaning patatas, unya kay dili magud ko hilig magpalit og daghang nga patatas kay kanang masayang siya ba. Unya kani pagtanaw nako, uy hapit mo po day $7 ka mahal good. Organic day siya. Maghimo na lang day siguro kung minudo kanang patatas o carrots baganahan si Adeline ano og akong bana pero sa order day gyud makaon. Nya kaning itlog na ko nabuak maning uban oy kasayang. By the way, ako ra day isa diri kay nag-dinner sila dito sa friend's house. Wala ko ni uban kay kapoy na jud kay akong lawas unya nagsakit mo gud ang akong abaga ni musamot pa na connected sila sa akong ear. So lisod wan jud kayo ba nya kanang kapoy jud kay ko ba nya labi na kay init pug kay ganiha. So kailangan jud ko magpahulay diri sa balay pero di man sad ta makapahulay kay daghan man kay mga buhatonon diri no. Kani ding mga itlog sa akong bana nga frozen naman ni. Uy, siguro bugnaw jud kayo among fridge ba. Ako lang gi-adjust ganiha. So ano siya ako lang ibutang dito sa container para isa na lang sila nagluto na ko ugma. Samtang naglihok-lihok dito sa kusina mao ni atong view karon. Ang cruise ship na ato na siya sa Bahamas pangguron na sila padulong. Nagdali-dali jud ko panghinlo diri ba nag ninja moves good ko. Kay aron akong sa kung huna-huna nga unta mahuman ako di pa sila makauli. Syempre kay busy man kay ta today dapat nagita reward. So mo na akong reward donut. Gipalit din ako ganihan yang mata sa kumbana ni si magipagtanaw. And so what happened to clean eating nagling-uling siya pero wala siya madu. Ay perting lami agig kanya sakto-sakto jud kay humo kay kaunon ay nya kape dayon nga ganiha paning buntag nga bugnaw na lang. Nya kani din ako mga garbage bag. Una na gud diri sa Amerika no daghan na nila mga garbage bag. Ay di garbage bag kana ding shopping bag di ay pag mag-grocery ka daghan kayo ng mga bags. Nya kapuyan ko ani ba kay kanang daghan kay atiman nun. So ang uban ni panglabay ang uban isave kay himuon man ni siyang kuan lagi garbage bag di ay mo na. Lampiyuhan nilang po diring dapita kay diri na lang ako ipambutang ning ako mga fruits nga wa pa na ako ma-slice kaya ako pa ning ihulaton nga mahinog pa ba. Natingala mo nga ni kalit ko kataas or wa pa ninyo nabantayan. Nakatungtong dai ko sa step ni Adeline kinadi sa ubos so ni patong lang pug aron easy na lang. Ay mauday na ang akong mga fruits na pa koy mangga gikan sa akong amiga o di ba social kay gikan man ni silang 3. May nalang pud nga wala gid ko ni uban kay aside nga nagluyad jud ko na happy pud ko nga nakapanghinlo ko diri kay unsaon taman nga malaag-laag ko niya nag-ulit na mo ako lang gihapon ani ma-overwhelm na pud ko ani maayo unya magbagot-bot na pud ta nya di ta kapoy biya masigi kasuko no. Hapit na jud ko mahuman diri pero pastilan di ay kay daghan man dai sulod sa akong dishwasher. O nahunaon ako daghan pa kay kugason niya daghan pa tong sulod sa akong dishwasher nga limpyo na noon siya pero kailangan man gud siya i-arrange no. So gipangkuha lang pud na nako pangkuha niya ang katuday mga bagong hugason mo na lang pud ako ibutang diha para ma-run na pud akong dishwasher. Ako man gud siyang gigamit nga kanang drain lang ba drainanan sa mga hinlo na mga dishes. Samtang nag-organize og nang hugas pug ko sa mga plato, diri lang ako sa gawas gibutang akong cellphone para makakita pud tag view. Mao dai ni siya ang atong view time lapse. Nice pud siya tan-aw no. Gi-arrange lang po na ako ng couch diri sa gawas kay nahuman naman ko mahugas og plato. So mao din ni siya mong couch sa una. Nya mong gibutang diri. Ilabay naman ang tanin namo pero wala ni sugot ang mga bata. Kay ila mo gani gihimog kanang luksuhanan ba. Lukso sila diha nya enjoy kasi silang duwa. Nanilig na lang po ko diri sa lugar. Syempre sige ra matag panilig. Oy panilig every second, every minute. Ay grabe no. Daghan man mga beads nga hulog diri kay nag diamond painting man gud ning duha ka mga bata. Unya kani day atong silhig dugay nagid ni siya. Syempre kahit naabot tag Amerika, dala-dala pag gid ning silhig pati gud akong ugangan ni silhig ngunani. Unya after 3.5 hours mao na gid ni. Yan ang ating kitchen, malinis na. Yay. Inom man akong tubig. Lipay na day kay ko kay nahinlo na akong kusina o diba kinsa may di malipay gud ana pero wa pa day ko mahuman oy wala pa man dayta na kuman panilhig diri nyang kaning basura kinahanglan pud ilisa na to oh diyan. By the way ganahan pug ani akong basurahan oy pero ang kaning liner magpalit ako ato katong costume kay nice good to siya kay dali ra pud ibutang diha. Ibutang na lang pud ni nako akong anti-fatigue mat kay di kay ko ganahan ani kay iyang design ba murag gubot kay sanan murag masamot man ko kay stress oy maura man gud ni siya nga design ang murag mo bagay-bagay diri katong nagpalit gud mi. Finally last step na lang gyud ilabay na akong basura. O akong ba naman good permit tagilabay aning basura pero karon ako na lang maglabay para complete na gid ang akong pagpanghinlo no. O lipay ko kay wala pa sila og sa dihang niabot na sila. Gubot na pud ni good luck. O dahil ang basurahan oh. Diha na akong panglabay ng mga basura tapos ato din ko sa baba ihatod ko ning cart. Diha na may mga cart diri sa among kondo. Mao na siya diha may parking lot, may cart. Gawas dayon mao ni siya ang view.
Ingon ani gini diri basta summer pero may muulan sa udto o diha nag-ulan na o kita niyo mga clouds. Unya kay pag uli nila gidalaan po kog burger kay mao man nilang dinner dito. Oh, lami pud akong kaon-kaon may na lang. Oh, kani din ang akong view diri sa gawas. Grabe, sobrang ganda. Na-amaze talaga ako. So, nag-relax din ako sa couch, nag-Facebook, feeling the breeze. So, I'm so grateful for today and thanks for watching. Bye!